Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, o gitigom niya ang napulog duha ka tinun-an, o gipadala nga tinagurha. Unya iyang gihatagan sila og gahom sa paghingilin sa mga yawa, o giingnan sila, ayaw kamo pagdalag pagkaon, o bag, o kwarta, o bisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo, apan ayaw pagdalag laing bisti, gawas sa inyong gisulog. Miingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod, adto saka sa balay sa nagdapit kaninyo, og ayaw balhin sa laing balay, hangtod nga mobiya kamo niya anang lungsura. Kung mahiadto kamo sa usa ka dapit, di na mga tao dili modawat o dili mamati kaninyo, biyai ka ng dapita o gitaktak ang abog sa inyong tiil. Ingon ang pagpasidaan bato kanila. Busa, nanglakaw sila og nagwali nga ang mga tao kinahanglan maginulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nilag lana o giayo ang daghang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Ginoong makagagahom sa tanan, imong gipadala ang imong mga tinun-an sa tanan aron pagsangyaw sa imong paglaom o gugma. Imo sila gipahimangnuan sa dili pagdala bisan unsa, kung dili pagsalig lamang sa imong pagkamanghihatagon og bendisyon. Pahinumdumi kami o Ginoo nga kaming imong mga anak, imo pod mga pinadala aron pagpadayag sa imong paglaom o gugma. Huwag tanga ang among kabalaka. Dada kami kanunay sa imong providensya, pagkamanghihatagon o makaluwas nga gahom. Amen.